Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Sen Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya og mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog og luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Sen Panyawan. Ug karon, anya na ang ato mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Sen Panyawan. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyong tanan og welcome sa atong pagpanaguban ani pod kining atong tulumanon karon sa maayong panglawas atong kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing ang tighimog tigapod sa matong mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gyud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan, and of course sama sa naanda na niya gyapon kining atong partner sa health nga maghatag og impormasyon kaalam og kahibalo aron kita maluwas batok sa mga balatian si Sir John. Sir John, sa kamayang adlaw niya kanimo. Yes, may ngadlo ni mo dira sa week no. Tanan to mati puminaw, kumusta ka mo tanan? Sa ato mga kaigsunan diya karon nga dunay pa mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas, adunay mga produktong herbal nga makatubag sa ato ang mga balatian, ang mga produktong ginama sa SED Marketing. Ang nakanindot ani Sir John, kaya ang mga produktong herbal sa SED Marketing napamatuda na no, daghan na kaayong mga kaigsunan nato ang nakamamatuod sa kaayuhan sa mga produktong herbal sa SED Marketing. Ilabi na gayud kaning atong ginatawag nga SED Panyawan Plus Mangustin. Ang ato ang SED Panyawan with garlic ug usab kaning atong SED Kogon Herbal Capsule. Mga kapsula kani mga igalag-igsoon nga ang iyan atong pagkapilian kung kita adunay mga problema sa panglawas. Gumikan kay kini siya mga igalag-igsoon na pamatudan gayon nga adunay mga pagtabang gayon no. Gumikan kay adunay kani gahom sa panyawan nga tanom. Karong adlaw Sir John ato ning hisgutan kay pinakalabing common man kini nga problema sa atong panglawas. Kani bang pagpanakit sa atong mga likod no? Kaning ato ang ginatawag natong back pain. Namangoy situation or naipoy texter nato nga matod pa niya or texter chatter nga matod pa niya, sir, kanang kada na lang matanak us buntag sakit akong likod. Nabay kalambigitan ang higdaan na niini ka kutson man unta ni nga mo ang gihigdaan. Ang kanunay nga pagpanakit gikan kuno sa tangkogo ngadto sa pinakaubos nga part sa iyang panakyuran. So inana no. And ang napoy isa pod nga texter po nato or caller and chatter nga matud pa driver, ang iyang trabaho is kada mga rent a van nga mga klase nga mga sakyanan, and then naging mga panahon basta inana nga tinag-as ang biyahe, di gyud matuyo nga magsakit gyud ang likod nga murag kapoy ang kalawasan pagkahuman sa mong biyahe. Tagay ko na tag idea Sir John ug tagay ko na tag mga ideas sa mga paghubad sa unsa may bot pasabot anang ginatawag natong back pains. Nganong kasagara man gyud nato no, labi na kating mga nanay mga pangidaron mo sinati na niini no. Paliw ko na kog hatag og pag-elaborate sa ato ang topic karon Sir John. Go ahead. Back pain sa week no. Broad o general kaayo ang problem no. So sino ang pagka makasinati ang sa katao o pain no, bisan asa nga parte sa lawas tungod kay aduna natay mga sensory nerves no around sa atong body. And if ever natay mga gamay specific, like example back pain no, lower back pain, upper back pain no. If ever back pain ang atong ang pinakauna ginatong una-unaan is ang atong mga muscles no. So kasagaran unang apektado sa pagmingon tag back pain is ginatawag natong myalgia o kani mga muscle pain no. Tungod na sa overstretching no, over contraction na natay mga wear and tear no, na muscle knots no, meaning na pag sobraan gani ka bira ang mong muscle niya pagbalik niya kay nagkalukot-lukot, so mo na yung mga muscle knot no. If ever aduna bay mga sabay tawag nga na kanang sobrang exercise sobrang ehersisyo or sa high kaning pag-build up sa lactic acid no din sa itong mga muscles kana siya no ang isa sa mga hinungdan nga nung makasinati og kaning muscular pain or kaning mga back pain no, mostly din sa itong mga likod no, trapezius muscle no, atong latisim kaning mga sigun sa mga muscle din sa itong likod no, labaw na ning atong batang usahay no nga naga-over sabi tawag na over arcing no, or nagasobra ka wala ta sa body mechanics no, kana siya kasagaran. Kaduha is kaning problem sa kidney no, sa pagwas nga natay UTI, natay kidney stones no, nagkasinati po taong back pain. So na
lower back pain or sometimes din sa mid back pain ni karang ginatayo to sa atong mga laterals, no. So sometimes gana pag magpuas ka ato ng set sumbag-sumbag kung kamay inayon to ng igo, no, adunay tenderness o adunay pain, no, nga masinati tungod kay nag-swelling ang atong kidneys, nag-inflammation. Katulo, if ever kaning mga aduna tay mga injuries sa atong spine, no. So like example kaning atong herniated disc, natay slip disc, no, kaning pag herniated o slip disc, meaning ana kanang mga pain na kanaganing naipit ang imuhang ang imuhang spinal cord sa vertebral column, so isa bukog, no, naipit ang imuhang spine. So unang mahitabo is sakit siya, no, ilihok, sakit siya na kung iso na siya na nga kondisyon. Ang pag-usay ka na pag-stress kaysa umagikan sa klakaw or tindog isa ka adlaw, murag di na siya katindog pagkaugma tungod kay sakit kay iyahang lower back, no, lower back tungod kay aduna siya herniated disc, tapos nato siya sa kanang nag-swell ang iyahang spinal cord dira sa ang vertebra, and then kana siya sa Rick, no, pero mostly kasagaran kining ginatawag natong muscular pain o myalgia, no, dira sa tong mga lower back pain kana, no, tungod na sa kanaganing usahay pagbuwas kanang kising gyud niya sa imong lingkod, no, lingkod niya kani manggugato ang pelvic bone, muna siyang nagagunit sa tibuok nato nga upper body nga kabugaton, no, sa tong heels, no. So kaning back ganing atong pelvic bone pagwas ka wa gani na plastar, wala na siya na katarong lingkod or sa imong posisyon, baka cause na siya og contracture, meaning ang imuhang mga muscle na bugahi, and then later pag muli na ka sakit na imuhang unod ug kanang mga kaunuran kana siya. So, pananglitan ang sa katao ay nag-abusar or siya say, di mo nag-abusar ka na bang nagdugay sa usalang kaposisyon or baka pananglitan sa paghigda, no? Even though kutson pero siguro walay lihok-lihok o baka medyo siguro kamantay ka ng mga bagong klases karon sa mga foam nga kanabitong maporma ang imong likod sa paghigda. Memory foam. Memory foam. Meaning to say nga muna na imong porma sa tibok nimong gabi nga pagkatulog. Pag mata nimo sa buntag sakit kay inuna imong lawas. No, murag yun na ba? So maayo siguro nga haplasan sa ato ang said liniment, Sir Jan, no? Yes. Kaya ang said liniment oil aduna na siya init-init, bugnaw o kahalang mga matanyag para sa hinanaling pagwala sa ato ang mga problema sa atong kalawasan. Ilabi na kung kini mga back pains. Kung na si Mrs. or baka si girlfriend, pwede nga ipamasahe, no, para mas nindot ang masahe nga ma-achieve nimo. Kay laing tao ang nag-massage ba sa imong likod, no, mas maplastar sa tibok namong kalawasan. Buhatan ni after maybe every 2 hours or 3 hours, no, para kanunay and dali ra ang pagpahiuli sa imuhang problema sa imuhang back pains. Di man lang ang ato ang said liniment oil dili lamang makatangtang sa mga pagpanakit sa ato mga kaunuran, kundi apil pa niini kaning pagtabang sa ato ang mga panuhot, no, mga problema sa lisa, no, mga problema sa kanang mga hubag-hubag, mga katol-katol sa panit. So daghan kayo og benepisyo. Mo nang nindutan kayo nga sa matag panimalay, aduna gitay said liniment oil kay mo kani ang klase sa haplas nga milagrosong mutabang sa pagtangtang sa mga nagkadiyan nato mga pagpanakit sa kalawasan, mapa stiff neck pa na, back pains, muscle pains, uban pang mga katol-katol sa lawas, no, mga bisan pagalig kuto, Sir Jan, tangtang ang kuto ani, no, tikangkang ang kuto. Gumikan kay nindutan kay kani siya nga klaseng haplas, no, gumikan kay napo ni siya kanang ginatawag og essence sa panyawan nga tanom mo nang nindutan kay ni. Alang sa katong mga kaigsunan nato karon nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas, tinmani kanunay nga mag-sell panyawan products. Sir Jan, salamat sa kaigayon ng kauban na pud kita karong adlaw. Yes, salamat kay Sir Rick, no. Bunta pa dahil pagyapang sila sa pagsubaybay nating programa. Sa ato mga kaigsunan diya karon nga adunay mga ginapanghambin pa nga mga problema bisag unsa nga mga problema sa lawas, no. Gamit kita karon sa mga produktong herbal sa said marketing kay napamatud-an na daghan na kaayo ang natabangan, and of course 100% kini siya nga adunay resulta nga maayo sa atong maayong kalawasan. Basta tatak said marketing, tatak kining magaling.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing, ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.